Akong kauban dire sa Highway Mandawi si Magellan Omandak, taga Marigondon. Pila na mo katuig dire Magellan na maligya? Unsa man ninyo baligya? Naluto na imong Chae. Tagpila mang hiwa ini? 25. With pakapin nga electric fan, no? O niya, kaning imong lutuan, unsa may lutoon din eh? Ay, Itudlo. Itudlo. Balbacoa. Lansyaw. Unsa na? Bakagan. Ulo ba? Ah, ulo. Dua. Duwa. Yung imong puso, pila man to? Pila? 3 pesos ang usa. O niya, unsa mang orasan imong customer mga bot? Ha? City. Unsa may una ilang kinaham diri nga putahe? Adobo gid. May 5 ang hiwa. Okay, mao man mo. Ikaduha nga paborito, unsa pa? Inuwa. Inuwa. Pilang hiwa? Na 25. 5 sad. Sunod nga paborito? Kan. Balbacoa. Balbacoa. Pilang hiwa? Na 40. So mahal ang balbacoa. Nagpila ka puso kasagaran nilang mahurot? 5, 4. So pili mabayaran usa ka customer kasagaran? Ba. Ang lang dili mabayad. Ha? Ang lang dili mabayad. Nagatos wala sad. Para ka 50. Sige, imbitahin mo mga customer be. Dire na mo mga boss. Di nga nga rin sila sa may ikapasalig nimo. Ma'am, bili lang ma'am. Sir, bili lang. O sa ibang ikapasalig, nganong ariman sila mga on? Kay ambot lang nita. Sige, Magellan, salamat. Salamat.